Usa-usang gipang-itsa sulod sa nagkalayo nga usa ka chamber sa Philippine-Japan Active Carbon Corporation sa Malagamot, Panacan, Davao City ang mga pinutos nga droga. Ang mga opisyal sa PDEA, PNP, LGU Davao, Public Attorney's Office, judge ug barangay officials ang misalmot sa destruction of dangerous drugs and paraphernalia activity kagahapon sa hapon. Kapin 9 million pesos nga kantidad sa shabu ug kapin 2 million pesos sa marijuana ang gipang sunog. Kinisubay sa Section 21 sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug Dangerous Drugs Board Regulations No. 1 Series of 2013 nga kinahanglang gub-on ang mga nasakmit nga mga illegal drugs. Sumala sa PDEA, ginahimo nila ang paagi sa pagguba sa mga nakuhang ebidensya aron mawagtang ang pagduda sa mga tao nga gina-recycle lang nila ang mga nakumpiskang mga illegal drugs atol sa operasyon. Gipang butangan sab og tag ang mga droga kung asa nga lugar sa Davao Region kini nasakmit. Nagpasalamat si PDEA 11 Director Eileen Lovitos sa gipakitang suporta sa mga local government units, PNP ug ubang law enforcement agencies sa suporta sa kampanya Batok Illegal nga Droga. Midunol sab og Certificate of Recognition and Appreciation ang PDEA ngadto sa PJAC sa walay puas nga suporta niini ngadto sa ahensya.